Look good, feel good, boost your self-confidence at Diamond Facial Center and Beauty Salon. Bukas sila alas 8:30 sa buntag hangtod sa alas 8 sa gabi, Lunes hangtod sa adlong Domingo. Wala ilang brownout kay dili lang kaugalingon na standby power. In 1970, RPN started the first TV newspaper program in the country. Informative, straightforward, unbiased, and trusted for years. It remains the longest-running English newscast on Philippine television. The RPN Newswatch with RPN Newscast, Monday to Friday, here on RPN. Mga kaigsunan, maayong pagpaminaw kanatong tanan. Ano sabang mga detalye sa atong mga balita. Gikan dinhi sa atong kaugalingong tugaran. Gikan sa Metro Manila ubang bahin sa atong nasod. Apil ng mga detalye sa mga balita. Gikan sa langyaw nga lapyahan. Nining adlaw karon mga kaigsunan nga Lunes, Pebrero 25, tuig 2013. Una sa mga impormasyon dinhi sa atong kaugalingong tugaran mga kaigsuonan, 77 na lamang kaadlaw sa dili pa ang eleksyon. Mga impormasyon dinhi sa atong kaugalingong tugaran sa gilusad nga PNP, CIDG ug Philippine National Police Surigao City nga operasyon. Batok na ni adtong mga nag-atubang sa warrant of arrest. Nadakpan sa mga tinugyanan sa kapulisan ang usa ka Joselito Kalang, hingkod ang pangidaron nga taga-barangay Matining atong dakbayan sa Surigao. Ang hiniusang pwersa sa Philippine National Police, PNP, CIDG ug Surigao City PNP malampuson kini sa ilang gilusad nga operasyon. Kapin kung kulang mga alauna ang takna sa kapunon ni atong nakalabay adlaw nga Sabado nga may resulta sa pagkasikop na sa naisgutang suspitsado nga nag-atubang sa kasong violations against women's and children. Sa pikas nga bahin, lain na usab nga biktima sa pagpanghikog patay. Human mahitabo ang insidente sa paghikog sa usa ka tinunan sa Surigao City High School. Dinhi sa atong dapit sa Surigao, may alarma na usab sa panghitabo nga pagpanghikog. Kini nahitabo didto sa lungsod sa Higakit, lalawigan sa Surigao del Norte. Diin may resulta sa kabatayon sa usa ka 22 anyos nga si Carido Liros, namatikdan na lamang nga wa na'y kinabuhi og nagbitay sa kusina nga bahin sa ilang Pinoyanan. Si Leros mga alas 8 na kapin kung kulang ang takna sa kabuntagon niadtong nakalabay adlaw nga Huwebes. Sa pikas nga bahin, mga impormasyon gihapon dinhi sa atong kaugalingong tugaran. Giaprubahan atol sa pagpahigayon sa sesyon sa mga membro sa Sangguniang Panlunsod ang hangyo ni Surigao City Mayor Ernesto Nitoy Matugas nga aprubahan ang iyang hangyo alang na sa resolution, alang na sa financial assistance gikan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga pandingan kining mosunod nga mga proyekto sa syudad. I have a request from the office of the city mayor requesting this honorable body to pass a resolution for funding assistance with the National Disaster Risk Reduction Management Council for the rehabilitation of the following infrastructure projects: the Ipil Danau Farm to Market Road, Barangay Ipil, Ubasan Pile, Farm to Market Road, Barangay Mati, Kayutan, Silok, Farm to Market Road, Barangay Kagniog and Silok, Access Road towards Sanitary Landfill, Barangay Luna, as well as Barangay Kagniog, Trinidad Anumar, Farm to Market Road with slow protection, Barangay Trinidad, Barangays Trinidad and Anumar, Sungkoy to Poktoy, Farm to Market Road, Barangay Poktoy, Rizal, Tugbungon, Farm to Market Road, Barangay Rizal,
as well as Barangay Tugbungon, and Mati to Mabini, Farm to Market Road, Barangays Mati and Mabini, or in the total amount of 80 million pesos. Considering that the request is reasonable, Mr. Chairman, may I move for the passage of a resolution requesting the National Disaster Risk Reduction Management Council to release the amount of 80 million pesos for the rehabilitation of the earlier enumerated projects. Si City Councilor Jix Bayana sayang pagbasa sa naisgutang hangyo ni Mayor Ernesto Nitoy Matugas, aprobado ang naisgutang hangyo sa mayor. Sa pikas nga bahin, igo-igo karon ang kampanya nga gilusan sa Philippine National Police sa pagpangulo ni Police Superintendent Joseph Rocolcol Nohara, ang OIC Chief of Police sa atong dakbayan sa Surigao. Matod panini nga wala lamang magsentro ang iyang mga ginsakupan sa pakigbatok sa kriminalidad ug ang pagpatunhay sa kahapsay ug kalinaw kung dili gibantayan usab nini ang kalihukan ug performance sa Philippine National Police personnel aron mamahimong epektibo sa ilang tagsa-tagsa ka mga obligasyon. Una nang gipasabot ni Police Superintendent Joseph Rocolcol Nohara nga ilang linawon ug tin-awon karon ang isyu nga adunay mga pulis nga nalambigit na sa paggamit sa ginadili nga drugas ang shabu. Iyang gingon nga adunay iyang mga personahe sa Philippine National Police ang milusad karon sa mga investigasyon aron tugkaron kung kinsa gayud ang mga nalambigit nga mga membro sa Philippine National Police nining mga panghitabo matod pa nga paggamit sa ginadiling drugas. Una nang may gikataho nga mga PNP personnel nga gifailan kini para sa dismissal from service, tumikan kay sila nagpositibo sa paggamit sa ginadili nga drugas. Mga balita gikan gihapon dinhi sa atong kaugalingong tugaran. May reaksyon ang oposisyon sa ginawatang pamahayag sa administrasyon nga mapildi na ang tanang mga kandidato sa tanang mga nagkontra nga kandidato sa tuig 2013 batok sa administrasyon. Matod pa ni Kagawad Jix Bayana, ila kana nga pamahayag ug angayan nga respetuhon samtang namahayag usab ang oposisyon nga sila naningkamot usab nga mamahimong ilang mapasabot ang katawhan makumbinsi alang sa pagsalig sa nagkaduol nga pagpahigayon sa pinilyay sa tuig 2013. Matod pa ni Kagawad Jix Bayana nga ligon ang ilang line-up sa dakbayan sa Surigao nga gipanguluhan ni former Surigao City Mayor Alfonso Pons Casura aron atbangan ang line-up usab sa administrasyon. Sa kabahinan ni City Councilor Buyet Bonite na kandidato sa pagka City Mayor sa atong dakbayan sa Surigao na mahayag nga ligon usab ang iyang pwersa bisan pa man nga siya nag-inusara lamang apan adunay iyang tagsatag sa usab ka mga pundasyon sa 54 ka mga kabaranggayan sakop sa atong dakbayan sa Surigao. Una nang nag-react usab si Bonite, naglambigit sa gipahigayong survey kinsa gayod ang adunay ligon nga kandidatura pagkamayor sa syudad. Siya nag-react gumikan kay sa survey form wala man ang iyang pangalan mabutang, gawas lamang sa mga pangalan nila former Surigao City Mayor Alfonso Pons Casura ug Mayor Matugas. Katorse minutos na mga kaigsunan ang nakalabay sa alas 7 na sa buntag. Katapos ang detalye sa mga impormasyon nga atong pagkakutloon dinhi sa atong kaugalingong tugaran. Walay klase karon sa tanang eskwelahan sa tibuok nasod nga Pilipinhon samtang giawhagan usab sa DOG o DILG ang tanang mga local government unit nga mulusad og mga kalihukan nga naglambigit sa EDSA People Power 1
1986 revolution sa atong nasod dinhi sa atong kaugalingong tugkaran. Mas gipalapdan karon sa Philippine National Police ang ilang pagukod ni adtong mga nalambigit nga personalidad sa sunod-sunod nga insidente sa kawat dinhi sa atong dapit sa Surigao. Mao kini ang nakuhang impormasyon sa Radyo Ronda gikan kang Police Superintendent Ro Nohara. Ang hipis sa kapulisan sa Dakbayan sa Surigao sa iyang Deputy Police Senior Inspector Jumi Disquadra o sa Intelligence Section Chief nga si Inspector Joel Cabanis, matud pa sa naisgutang mga PNP official nga ilan ang gigukod karon ang mga gipasanginlan o gitumbok nga mga responsable sa insidente sunod-sunod nga kawat dinhi sa atong dapit sa Surigao. May mga nadakpan pa nining mga higayuna samtang gitugad usab sa Philippine National Police ang report nga ang mga kawatan nga may biktima sa Pinoy-anan sa usa ka foreigner nga si Muscle White nga nabiktima ang naisgutang residensya sa insidente sa pagpangawat. Diin ang mga impormasyon karon nga ang mga kawatan nakakawat usab kini og armas. 16 minutos ang nakalabay sa alas 7. Mubalik kami human sa mga pahinumdom. Mga higala, atong likayan ang mga sakit karong panahona. Mag-Koy Herbal Capsule na kita. Koy Herbal Capsule, makatabang sa bisan unsang balatian o lakip na katungwang ipamati sa kalawasan. Magtumara sa Koy Herbal Capsule aron dili kita madutlan sa bisan unsang balatian. Labi na kay krisis karong panahona, bawal magkasakit. Koy Herbal Capsule, tag 12.50 lang, barato na. Ang Koy Herbal Capsule mapalit sa New Family Drug o Aquarian Pharmacy. Mga higala, abunay mayong balita ang Ahensya Surigao. Wala na advance interest ang inyong iprenda sa Ahensya Surigao. Wala pa yung service charge o liquidated damages. Taas pa ang appraisal, busa sumbad na ang panginahanglan sa salapi. Nagapangita ba ka mo ug manindot nga lahas o brand new nga relo sa barato nga presyo? Agtudayon sa Ahensya Surigao, Luneta Arcade at bang sa Luneta Park o Ahensya Surigao Branch, kanto sa Nicolas ug Sardina Streets at bang sa Public Market. Ahensya Surigao, ang prendahanan nga kasaligan. Mega Ultra Sales! Ana ang tanang klase sa ligid sa sakyanan nga quality og branded tires. Ana sa kanila ang moderno nga pamaagi sa mag-vulcanize sa inyong ligid. Labi na sa low profile nga ligid. Mega Ultra Sales! Naimutang sa Dala Navarro, tapat sa Barangay Taft Hall, Ninakbayan sa Surigao. Mega Ultra Sales! Maayo og di kalidad ang pagserbisyo og barato pa. Busa ayaw kalimot, basta ligid. Mega Ultra Sales! Dayon sa atong mga balita, mga kaigsunan ng atong oras karon, 18 minutos na ang nakalabay sa alas 7 ang takna sa buntag. Mga impormasyon gikan sa Metro Manila ug ubang bahin sa atong nasod. Mga higala sa sitwasyon karon ug sa development nga gilusad sa gobyerno, naglambigit kini sa standoff didto sa nasod sa Malaysia nga gikalambigitan sa mga Pilipinong Muslim. Kumpirmado karon sa Department of Foreign Affairs DFA nga mipaingon na ngadto na sa lahad dato sa Sabah, Malaysia ang Philippine government ships aron luwason ang mga Filipinong Muslim nga nalambigit sa bitumaw karon nga standoff tali na sa mga Malaysian authorities. Sa giduotang pamahayag ni DFA spokesperson Raul Hernandez, gipadayag nini nga ang naisgutang lakang sa Pilipinas ilan na usab gipahibalo sa Malaysian government og kini giaprubahan. Sugaton og pabalikon dinhi sa nasod ang katuyuan sa naisgutang barko sa Pilipinas aron luwason ang mga kababayenan, mga kabataan ug pipila ka mga armadong mga Muslim nga mosubra 20 ka buok. Gamit sa Philippine government ang Navy ship
8296 nga migikan kini sa may tawi-tawin ni adtong nakalabay nga adlaw, katuyuan nga maluwas ang tanang mga Pilipinong sibilyan sa posible kini matud pa nga maipit sa panghitabo karon nga stand-off ug sa gikabalak ang giyera kung magpadayon man nga magmagahi ang maong Sultanate followers nga nakabase karon sa Sabah Island. Gipadayag sa DFA Secretary Albert Del Rosario nga ang mga kabahinan kini sa gilusad nga humanitarian mission ang aksyon karon nga gilusad sa Philippine government sa pagkadto na didto sa Malaysia. Kung atong mahinumduman, gipatuman ang food blockage sa Malaysian authorities aron dili hatagan og mga pagkaon ang mga Pilipinong Muslim nga tua sa Sabah nga gipanguluhan sa usa ka raha aso madin ang igsuon ni Sultan Jamalul Kiram III. Sa pikas nga bahin gikan sa Vatican City, mga kaigsuonan gitambungan sa libo-libo ka mga katawhan, mga deboto ang pinakaulahi nga Angelus nga gihimo ni Pope Benedict XVI dito sa St. Peter's Square kagahapon kini nga adlaw. Kini mao'y pinakaulahi nga pagpakita o misa sa Santo Papa human kini nga nagdeklarar nga mag-resign sa iyang pwesto karong umaabot pitsa 28 sa bulan sa Pebrero. 22 minutos ang nakalabay sa alas 7 ang tag na sa buntag. Padayon sa atong mga impormasyon, subling giagni karon sa Malacañang ang kinatibuk ang katawhang Pilipinhon, ilabi na sa mga tinunan nga makiglambigit kini sa kasaulugan sa tibuok nasud sa ika-27 nga selebrasyon sa IDSA People Power Revolution karong adlaw Pebrero 25. Matud pa sa Malacañang nga usa ka mahinungdanon nga selebrasyon ang IDSA People Power 1 niadtong tuig 1986 sa kasaysayan sa Pilipinas sa dihang subli nga nabuhi ang demokrasya sa nasod. Sa pikas nga bahin, padayon sa atong mga balita, gikumpirmar karon sa Commission on Election nga dili mga ningas kugon lamang ang ilang gilusad karon nga pagpatuman sa e-pulse. Gitino karon sa Commission on Election Kumilik nga dili mamahimong ningas kugon lamang ang ilang gilusad nga kampanya batok na sa mga politiko nga mipahimulos sa ilang mga kagahuman, ilabi na sa mga incumbents nga pagpahimutang sa ilang mga dagway sa nagkadaiyang mga proyekto sa gobyerno ug ang pagpangampanya nga gigamit ang mga programa sa gobyerno o ang pagpapugi points sa mga opisyal sa gobyerno. Matod pa sa Commission on Election, sincero sila sa pagpatuman sa naisgutang balaod. Sa gawas sa nasod mga kaigsonan, mga impormasyon atong kutloon gikan sa Algeria, muabot na sa napulo ka mga tao ang patay. Mga sundalo kini gumikan sa nahitabo nga engkwentro tali na sa mga militante sa naisgutan nga nasod. Apil sa mga nangamatay usab, gawas sa napulo ka mga sundalo, patay usab ang mukabat sa 93 ka mga militante human mahitabo ang naisgutang engkwentro tali sa mga sundalo o sa militants group. Dito sa Sydney mga kaigsonan,
libo-libo karon ka mga katawhan ang apektado sa grabing pagbaha didto sa Australia gumikan sa nasinating grabing pagbundak sa ulan sa naisgutan nga nasod. May deklarasyon na ang ilang panggobyerno alang na sa suspensyon sa pipila ka mga transaksyones sa maungan nasod gumikan sa grabing pagulan nga migsugod pa ni adtong nakalabay nga adlaw. Wala pa usay gikatahong may nakabsan pa og kinabuhi sa naisgutang kalamidad nga miigo sa naisgutan nga nasod. O garon sa balita nato sa paugnat sa kusog sa natad mga kaigsuonan sa basketball. Gipildi sa Indiana Pacers ang ilang kontra nga Piston sa score 94-72. Sa pikas nga bahin, sa basketball gihapon, ang Miami Heat nakadaog kini sa score 114 versus Philadelphia sa score nga 90. Ang musunod nga detalye mga kaigsunan sa mga impormasyon ngayong mabati hatod ganato sa Rural Bank of Placer. Ang Bank of Placer mapagarbuhong mo serbisyo kaninyo sa pagpahulam sa pinakaubos nga interest ug mas dali paspas ang processing. Mupahulam sila aron ikapital sa ginagmay o dako nga negosyo o business loans. Ang collateral mahimong real estate, lupa nga residential, commercial o agricultural, chattel mortgage o mga sakyanan o makinarya. Mupahulam usab sila sa GSIS, SSS pensioners, OFW allotees o para sa salary loan, para sa individual loans, sikat loans o para sa grouping loans, barugan, agricultural loans o agrarian reform beneficiaries loans. Aduna sab sila gold savings sa pinaka makatarunganong interest. Bisitahi ang head office sa Bank of Placer, mas luag, mas haduol kaninyo karon diha atbang sa Villa Corritos Subdivision, National Highway ning Dakbayan with telephone numbers 826-4135, 826-4100 ug 232-6529. Bank of Placer, ang mabuyawanong bangko nga may parugan. Atong paminaon mga kaigsunan ng balita sa panahon pag-asa maing buntag. Buntag o karing update sa lakas sa atong panahon para karon nga adlaw, Pebrero 25, toy 2013. Ang northeast monsoon magkapadayon sa Japon sa Luzon ug silangang bahin sa Kabisayan. Ang Cagayan Valley kaprobinsyanan sa Aurora ug Quezon makaangkon sa mapanganuron nga lakas sa panahon ug may mahinay nga mga pag-ulan. Samtang ang Metro Manila guban pang bahin sa Luzon ug silangang Kabisayan may pagkamapanganuron lamang ug may mga lumalabay usab ug mahinay nga mga ulan. Ang uban nga bahin sa nasod makaangkon sa kasarangan nga lakas sa panahon. Kasarangan ngadto sa makusog ang huyop sa hangin gikan sa Mianasilangan ang magapadayon sa atong mga kapuluan ang kadagatan kasarangan ngadto sa Baluron. Yanigo John Arpo nagareport sa Pag-asa Station. May buntag sa Salamat sir. Maayong pagpaminaw sa tanan natong mga lungsuranon sa lungsod sa Kadyana, Province of Dinagat Islands, kang former Vice Mayor Kaloy Eludo. Mao lamang kadto mga kaigsunan ang naglangkob sa atong mga balita sa alas 7. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Akong kauban sa kontrol, si Nick Buisa. Kini si Lito Gibertas magpasalamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw nga Lunes kanatong tanan. In 1970, RPN started the first